Tagahang customer guys, so. Ah, guys. Lami man na yan. Opo, guys. Taga-babag di. Si ma'am, taga-babag. Salamat sa imuhang pagkaon. Lami kayo. Si Sir. Sunod. O, shout out dia si muhang darling. Shout out sa akong darling Jacqueline Magaliano na ako sa padong na duty na sa Lapu-Lapu. Ay, amping sir, salamat. Salamat. Malis. Ang sabaw, mabuhian ang sabaw. Yay, salamat. Guys, madung buntag, madung hapon, madung gabi Ito, buntag sa dupa guys, alas 4:30 pa. Jadi aga suot na ko daning hang o niya mahiwagang ipron, wala man na masuot ni kay kuan. Ang kuan guys, kana mag-ilis magugko before ko maninda, mag-ilis ko. Kay di makapwede nga nagdigo na kasingat nja. Kuan kana mo display ka didto. Mag-iris ko guys kay panington man jud ka na magluto ta. Ya wala mo kabantay guys kay ang sinina mo ra pare-pareho ra nagkulor. Bija kaning mga ngani gipahugasan na ni daan sa amo ni hiwa. Sige sa na. Karing kuan kanang ginaling. Nakatong na ning comment di nga di mo tabang si Nicole. Wala naman maapilas video na si Jenny hakot datong kuan, kamisa, mga kaldero. May maghakot ta, magluto ko. Ya, luto po na siya. Pero katuman sa jawa magluto tigso. Ibay sahon. Di mo mutin. Apil-apil vlog yung hakot mo. Ngayon, kitang tao ka. Ngayon, kita rin mga kabalo sa iyo. Parang bisa ko mga. Wala ka mag-ipron. Wala ka mag-ipron. Bitaw sakto man po yung gi-comment ma'am, sakto man gula sa mga kuan, wala man mag so amo lang magisunod ning imong kuan. Pero pagkuan maguguma mag-ilis magugko. Manang among labunon sa katambak na among labunon magreklamo na si Nicole kasi Nicole beta galaba sa kaplanggana na sa trabaho ba? Panagsara magali ko pa liho ko ni Nicole daris bahay nga nang tanan giya na. Grabe po dito. Uwat na eh. Okay na maguto yung bumin. Natay, buhat ba yan? Inong tagingan na. So, kunin na si Nicole guys kay iya naglita ng trabaho nila. Asa po anak? Sige na rin eh. Tanaw, sinuhod na lang nag-tubig. Hiyo ko daw lang. Kita na niya, siguro. Ano ba kayo hingit? Hiyo, arapag lang ba? Hiyo, arapag tayo buhat ba? Masayod. Live yung paminaw, maka ano gulo ka. Hindi ako ganahan nakos kami kung ginala. Sabi ka lang. Sabi pa lang, ipasagdaan ka din eh. So guys, wala ko pasagday sa mga anak guys. Kanang nagkasakit ko hilatanan. Pinakaputahin na yun ano.
Kuan na kay oras wala ko gumupit. Hugasan mo ulit. Hugasan mo ito. Wala na, kanto ka na atuan. Ano ay hindi ah. Guys, kuha na kaputahe ang iluto guys. Tulura. Ano mo to? Aw. So, diyan na guys, kanang naka-display na ko dari guys. Tulura kaputahe kay wa ko nakaadto og lungsod. Kay kuha daghag kagahang customer guys, so. Guys. Lami man na yan. Hello po guys. Taga-babag di, si ma'am taga-babag. Bangkal po, bangkal. Bangkal. Ay, na nang suki niya. Wa na, nahurot na. Malis. Ang sabaw, mabuhian ang sabaw. Okay, salamat. Hello guys, pag human na ng paninda guys, wala ko nakabidyo dadto kanang tulura to kaputahe mo nang dali ra kadyo na hurot. Salamat ikadyo sa namalit. So, aritas bye-bye guys kay kuha na ay hunasan na ah. So mananaw ta guys ug maka kuha matag hunasan dali guys, madto lamang libre tag sabaw. So mo ani siya guys oh. Diba? So nasa guys ang saka siya oh. Ay balat. Ala. Bat pisot. Ganganga guys, mo ni siya mo paak sa tong kutsilyo oh. Kaya nga nung nanganganga ka. At bista. Ang kukuha guys. Maganganga bitaw. So mao na siya. So di man jud ko tigpanginhas pero kuan kanang nakakita ko sa mga ubang vlogger ba nga mao din na siyang pulmaha manang nakaibaw na ko nga ingana di na sa. So guys, mo ni si Jay. Kuan guys saang. Oh. Diba? Okay na siya guys. Yan po guys oh. Sana all nakasudaan ang dapat guys oh. Ano guys oh. Na guys, nasabaw na rin na mag pinasun. Diba? Kalibre na kang sabaw. Guys, ato sa tanaw ning atuhang repug, daghan pa ba ni. So gamay na naman day ning kuan, bukado. So unom na lamang kabuok, na chocolate gamay nya kadto bago man nanghimo namo na. Kuan man sa kabuka mong nahimo murag sinta man siro to kabuok. So manuroy ko ron guys sa eskwelahan kay inaghumag pa ngaon ng mga bata.
mamalit man na dyan na po ko yung mga suki nga ngita na hang ice candy. So magsorry ko ron guys hang kuan nga mahurot. So guys ya katunga nalaman oh. Nako rari gahuwat ko sa mga bata nga nangaon. Kung magpangaon ng mga bata mamalit na sila. Siya gali nagkauna akong kumari yung chocolate. As na to, basi pasakyan ka. Layo-layo para mo tiya ha. Buhol. Naman ka rin, may ko na tao. Sa buhol ka na tao? Asa dapit naman? Naman ka rin, at baskilahan yan. Usay sa asa dapit sa buhol. Clarin, Ha? Clarin, Clarin? Unsa may mo apelyido? Katubig Flores. Katubay o Flores. Katubig. Katubig. Wala ka kaya naman kapamasahin na ka. Mabitaw na nga. Basig mahulog na imong kwarta. Ako nagkuhan ba? Katulog ang buong pulis. Buangar ba ni mo? Ya di sa man ka murag nahubog na magud siguro ka naginom kag kulapo. Ngayon. Asa may imong pamilya? Ha? Ang imong pamilya nas Bohol. Ako mga asawa kay kapag buhi lang tao. Ni asa man kapuyo? Bagay babaw sa minterihan sa bato na akong balay. Unya ngano nakaabot man ka dire? Atos pikas dadto ka. Atos pikas ka kayo. Basig mo agi tong jeep pagkasakay ka abot ka Santander. Ha? Oh, maka ang Ang ba man eh? oh kay ang tanawan niya. O kanang sakay kag jeep tama Santander. Nagaan kang 50 asa man 50? Ala. Man lagi dahil kung ba? Naa si mong pitaka oh. Na si mong bulsa oh na 50 diha. Matod lang ko ay motor. Ikaw pahatod lang ka. Nay motor mate. Kay magkaon ako paniud to kamati sudan ako. Ingo na yung ka. Tatap kuya oy. Gina, sakay na. Kuan guys kanang dili ka pasak yun di pikas ka agi. Lakaw. Kuan siya guys kanang nakainom. Taga-Clarin Bohol kuno siya. Binginita guys kanang kaduha na ng balik ni. So nahurot lang akong avocado guys, maghimo na pud mig usab ng avocado. Okay, lamian sila sa avocado. Hello guys, kanang habang nagapahuway ko dari guys ga tanaw-tanaw na mga ibang balhin dari kay nahalagi na sa giusog guys na pa yung mga gubaha pa na azuhon ron. Habang ga pahuway ko dari guys kanang edit ko gamay sa how dining replyan day ni ning bago ni kumin kay kanang moingon ka ma'am nga Ma'am Lisa ala shout out ni mo diha kanang si Nicole no kay tamad tingnan kalang sige hakot nga way sulod nga mga kaldero ma'am wajud ka kita ma'am kinagulin ha ma'am siyempre magdakog duha ka kaldero pero kanang magbalik-balik na to si Nicole na kisay mag-display dito si Nicole na usa na ko mo display dito di man pwede nga kanang ganahan ka na ma'am butang CCTV dari hantod sa kalsada hantod dari sa balay para makakita ka sa gibuhat ni Nicole bitaw guys isid gadyo bitaw ng kanang di man yung kanunay nga naa ang vlog bitaw na ang video kanunay nakasunod ni Nicole si Nicole kanang suway kuno ma'am og visit dari ma'am para makaila ka ni Nicole unsa siya so katong mga nakaila ni Nicole si Nicole kanang na sa viewers dari o na sa mga classmate nga mo tanaw dani sa ang vlog man ang usahay madi namang kumu apil sa mong vlog na pero sige naman apil na lang good na kay karon ra bitaw nga na usahay ko nga na pero nagsugod ko ma'am og paninda siguro kaning tan-aw siguro karong bag-o para man siguro kaning tan-aw na ang vlog kung time na to si Nicole maka videohan na nga may mudas kuan mga nga na
magsunod-sunod kog video. Karon guys wala ko ni sa adyon ako apilag video ma. Pero ganihang bunta guys ni apil siya nga naghiwa sa dito kay ngano. Siya nay muhimo guys kindi, siya nay manglabas, siya nay manghinlo deres balay. Pero ngano mo ingon man ka ma'am og tamad si Nicole. Inaguli na hagikan sa paninda mo yung si Nicole mama basig basa imong likod ma. Kuha niya ang likod. Unsa ko ka pinanggas ang mga anak, pinangga kaado ko sa mga anak guys. Kung pwede pa lang di na ko patindahon ni Nicole og kanang may nigali na sa nahag Ma'am Lisa mo ingon na siya na nga puhon ma ang paningkamutan nga makatrabaho ko ma di na kanaho patindahon di na kapangitan di na ako guys di makuganahan nga kanang lagi hapon ko ibuhaton di hapon ko manginabuhi ganahan gyapon ko kay ngano mas dami sa paminaw guys nga na kay kaugalingon nga paningkamot nga kay kaugalingon nga kwarta nga imong gipang kanang gipangitaan nimo nga na nang ako jud sukad sa ahon na silang gipanganak nga nanganak ko nila grabe nang kugi naay nakailan nas Manila siguro na dihang mga viewers no umatog si Nicole sa duyan biyaan na sa igsuon sa hangbana katong si Ate Alma biyaan na sa dito guys kay manuroy ko lumpia nga tugi matukos mga eskwelahan manuroy ko daan na jud Manila guys nga musuri kog mga unsa-unsa mga timo nga mga unsa-unsa diha nga mo kita ra ko nga makatabang ko sa hangbana. So sa una pa din na guys nga gamay pas Nicole. Hantod nga nanarbaho ko sa company. Gidahag hapon ha dito guys ang negosyo magluto kog magabi magputos mida na si Nicole mutabang na magputos mida na ganang mga sudan kay may among baligya dito sa among sud sa among katrabahuan mga trabaho na mga naim order. Moy na ko inakaugba mao ni atong mino nakaputos na kay nagpaniudto sa nako to pang deliver tong mga panghatag sa mga katrabaho. Dito pa lang sa Manila na guys, si Nicole nag-eskwela na si Nicole pero nagsadlay nagpanarbaho, magtinda og shik-shik dito sa atbang sa among giupahan, trabaho. Maninda na sa shik dito. Si Crystal maninda na og palamig. Gamay pa na si Crystal siguro mga grade 3 na. Manang di jud mo mingon nga tamad agahang mga anak. Kay bisag ingana na sila guys, kay bawo na sila manginabuhi. Musay gibuhat ni Nicole guys. Nay mga silingan nga nay mga assignments si mo buhat. Hantod karon guys, nay mo mga silingan dari. Nay ipabuhat. Kwarta na siya manang usahay, ako pay manghuam og kwarta sa akong anak. Mas naapay kwarta akong anak kaysa ako guys. Katingod lang kay ako ang kwarta igo ra nagiruling-luring lang nabayad kuryente tubig nga na harang nagiluring-luring manang ara pong giistorya ni guys kay nasakitan magud si Nicole nga giinan sag tamad. Pero okay ra man na ni kay di man sa ingog tamad pero lain lang kadto paminawon bitaw nga inon ni mog tamad siya nga wa mo nakaila og unsa na si Nicole. Di na makahuman og eskwela guys og tamad na siya. Nuo ko di na sa makagraduate og college kung tamad na siya. Muli lang na sila ring Sabado Domingo kay mo mangitag sideline dari mang tour guide mangunsa diha manang bisid kadto mo judge sa isa ka tawo guys kanang i-judge laman tag mga ingana nga wa sila nakaila ba. Pero sagdi lang kay mas maadyo lagi ko ng tao nga kanang ikuan ka kanang murag kanang kanang murag i-down ba kapila na jud na siya nga kapila na jud mi nga nang gidown mi nga ihinon ko guys nga asa ko makapa-eskwela college kay asa ni kwarta pero ano nakapa-eskwela man ko ano nakagraduate man si Nicole kung tamad si Nicole di na makagraduate guys lisod kadto ang course nga criminology sa pagkatinod lang hila ko na guys no kay makita nimo na on the spot siya na kitas kamera dito sa Norso nga nagkamang-kamang sa lapok. So kung tamad na siya di na si mukamang og lapok, di na muligid og lapok. Sa training pa lang daan sa criminology guys. May na jud kag kinalisuran sa tibok nga mga course nga manang imunin ka nga adto kaingon og tamad si Nicole kay baris bahay laman daan. Ma paway sa ama tug sa ama, ana na siya kay ako ray buhat na ama, mga anak. So grabe guys ka love ko sa mga anak pagkatinod. So moro to guys taas ra nga harapong gi explain harapong gi istorya guys kay arong matigil bitaw pud siya mo yung tamad si Nicole kay kasi ako masakitan pugo nga inig tamad ang anak nga tamad pa na hindi na kahuman og eskwela. So moro to guys kay asa ning i-repair ning hang kuan So daghang kanyo salamat ninyong tanan guys. Daghang salamat ni Ma'am B. Salamat kayo kay kani siya isang i-repair kay nabuak man gud siya I-repair na kanina.
So thank you for watching guys. Sana pong gipaliwanag. I love you ninyong tanan guys. Kanang wa man pug miig na kuan kanang amo na pong gi-explain ba. Love mo na hang tanan. Salamat. I love you all.